Ngayong hapon kinitong latest weather update, ang low pressure area na atong gimonitor nakasulod na sa atong Philippine Area of Responsibility ganiha sa buntag na igilayon sa 770 kilometro silangan sa Giwan, Eastern Samar. Naay posibilidad na maging bagyo within 24 to 36 hours ug naay pangalan na bagyong Jenny. Ang southwest monsoon or habagat ang paday nakaapekto sa Southern Luzon ug sa tibuok sa Visayas. Sulod sa atong 24 oras na forecast, ang tibuok sa Kabisayaan, lakip na ang probinsya sa Cebu para sa ugma or Tuesday until sa Wednesday, makasinati ang madag-umon na kalangitan na ay mga katag-katag na mga paguwan ug kini mga pagpanugdog og kilat na posible ang mga pagbaha ug ang pagdahili sa yuta. Ang hangin sa tibuok sa Kabisayaan para ugma kasarangan ngadto na sa kusog ug atong kadagatan kasarangan ngadto na sa pagkabaloron, ang gitas-on sa balod moabot sa 1.2 to 2.5 metros. Ang dagat motaob sa alas 7:33 sa buntag na gitas-on na 1.48 metros ug mohunas sa alas 3:55 sa hapon. Ug mga kapuso, padayon ta mag-monitor sa atong mga latest weather updates ug sa mga gi-issue natin na mga rainfall and thunderstorm advisories. Para sa atong mga dugang detalye, mabisita ta sa atong mga official social media accounts sa atong website sa www.bagong.pag-asa.dost.gov.ph. Ikan diri sa Pag-asa Mactan DOST ug para sa Balitang Bisdak kini si Jomar Clarino. Maayong hapon.